Nakapahimulos ang 3,172 ka mga residente sa nagalain-laing libreng serbisyong medikal atol sa duha ka semana nga dental surgical caravan sa Dakbayan, San Carlos gikan sa Abril 27 hangtod Mayo 11. Lakip sa mga serbisyong nahatag mao ang 1,230 ka natuli, 1,581 ka nagpaibot og ngipon ug 361 ang nagpatupi. Nga tanan milapaw sa gikatakdang target sa maong programa. Gihimo ang maong caravan pinaagi sa panagtambayayong sa San Carlos City Hospital, Primary Healthcare, CDRRMO, Army, PNP ug DepEd aron makahatag og duol og libreng serbisyong panglawas sa mga residente, ilabi na sa mga kabataan ug pamilyang nanginahanglan og tabang medikal. Padayon nga gilauman sa syudad ang mas daghang programa sa panglawas pinaagi sa pagbalik sa Medical Surgical Mission Year 3 sa 2027 uban sa partner nga UST Missionary Incorporated diin gituhuang mas daghan pang residente ang mahatagan og kalidad nga libre nga serbisyong medikal sa sunod nga tuig. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music News Authority.